Gihatagan og pagtagad ni Brigada Attorney Jorel Bruca Patino ang midangop nga apuhan sa Brigada Action Center uban sa iyang apo aron ipadangat ang reklamo bahin sa kahimtang sa iyang apo. Nga wala na ganahe mo eskwela, subay sa kasinatian, nga gibunog sa laing tinun-an. Ang biktima nga nahinabi sa Brigada Action Center Team, mitugan nga ang suspitsado ug ang iyang amiga nag-away. Giingon ang iyang amiga giblock sa suspitsado sa social media account. Ang biktima gisugo sa iyang amiga nga padalhan og bati nga mensahe ang suspitsado nga may resulta sa panag-away. Tungod sa hitabo, ang apuhan wala makontinto sa hukom sa tunghaan ug dugang nila napaabot na sab sa DSWD ang maong issue apan wala sila matagbaw. Hinungdan na ngayog katinawan ni Attorney Jorel Patino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.